Ada. Tuntungan. May bato ay nga basta. Ang gwapo. Ang gwapo. Ayan, so pang 11th na harvest. Yan o. Saya gila nya, motor udah gitu ayo. Ini unhan. Ya. Meron ni CD deh. Claro que en CD. Ito nindot purma. Nindot nagpurma. Siri kayak ngobrol. Pagkuha ng tubig. Pwede ah. Kiri. Sisihan na sa bayo. Nih. Gimana? Sudlan magani. Sudlan butiti. Butiti. Okay. Mana? Wala katulong ko ano mo barangili pagpamili. Ano may bahay ang bago? Na tag kuan ketihan. Ketihan.
Doan lang. Okay. Kalawa. Oops. Okay. Kalawa ba? Wala naman yung mga alih. Balag. Sagkam. Ano? Sagka manggut. Sagkam. Sagkuhat. Lugar. Burot na. Boleh. Aja. Tengok gimana. Memang orang ni bapak. Ini plaster gini mau mengiring bugam. Plaster. Wah, plaster. Plaster. Nah, ini apa? Sangit. Ang last mo yun? Pero goyod eh. Ay, labo. Si. Sige. Sasaw na. Kamarong gagmay. Wala? Oo na. Habo na? Oo. Siya. Umurong gagmay. Iyos na tago. Bago na itong gawin mo. Gurot at panangag sa. Halo. Hilak ah. Ayaw rin. Bukan ito pala siya. Ito na lang at bangila ko ano, kanang payago. Balik sa una ba itong butanganan? Balik itong tulong niya ito. Oo, gusto ko nag-kira ng lahat. Plaster enggak? Ini plaster. Plaster. Gila masih dia. Banyak sekolah. Pakainya.
Liguan gapon yung dua. Ang uban na niya. Ha? Kawayan mo na. Liguan na na. Liguan paghapon. Wa na meron po. Balik ng buwan. Balik dagat po. Tag. Hilis na ng pagkagan. Hindi karaan na siya mga bato. Pag-bato sa bato nila. Isang buro gitu. Kana. Ngapuah. May isda. Dito may buo. Kung tagkurong buo. Sa karaan at sisi na ginawa. May yun ano na sisihan. May bato ay nga basta. Ang gapo. Ano lang gapo. Wapo. Puwahan. Balik ng Ano, kayo lagi doon? Hindi mo share video mo. hangat lagi kayo. Hangat kayo. Hangat dulu kayo. Balik kang video niya. Sobra dito sa kuwan. Gwapo puwahan. Ayun, hantay ro kayo tanawa. No? Ah, Hantay ra kayo ba? Dili maglugsong. Ausag ka. Rito butang lima ba? Ausag. Sedap. Nagmayaw sa buha ko na. Parehas sa kuha nga. Nanira na. Suod mag. May kuhit diri. Grabe na to na. kaya buka atas bato. Kaligo sa atas lapok. Ya, kana na. Kaon na ka ng batong gagmay do. Dili nang nagpo. Kasi takilid na eh. Ilaw ko yun. Karalay, tulurot ka na sa buhok. Katong tulo at lima rin ito sa laot.
waka na kita. Ano? Kita itong sudah play kaya ang okay. Halo.